Mga bata, nasulayan na ba ninyong musuroy sa ubang probinsya? Unsang imong namatikdan sa hulagway nga gipapilit sa tubangan sa Kapitolyo? Aduna ba usab kay nakita nga simbolo sa ilang bandila o sa mga monumento? Namatikdan ba nimo nga ang pormang lingin nga perming makita ang mga terminong sa gisag ng lalawigan? Ang tawag niini mao ang mga opisyal nga simbolo ug timailhan sa usa ka lugar o probinsya. Sulihis sa pagpangita ang mga opisyal nga simbolo sa imong probinsya niini. Ug karong adlaw mga bata, atong pagatun-an ang Araling Panlipunan Module 4 sa ikaduhang quarter. Ang mga talagsaong simbolo ug timailhan sa atong probinsya. Una, atong pagkahisgutan ang Davao del Norte. Makita sa probinsya sa Davao del Norte ang lubi, saging ug lunhaw nga punuan nga nagpaila sa ilang agrikultura. Ug ang ikaduha, Davao del Sur. Ang mais, isda, lubi, humay, dilata ug bangka nga nagasimbolo sa unang gigikanan nga gikuhaan ug panginabuhian sa probinsya. Ang mga bituon nagsimbolo sa 13 ka mga munisipyo. Ug ang ikatulo, Davao de Oro. Ang opisyal nga selyo sa probinsya sa Davao de Oro adunay duha ka tonelada ug nakasab-it ang lig-ong bulawan. Gipakita niini ang pagkabibo ug pagkailado sa usa ka lugar kung asa namuyo ang mga kaadunahan ng mga katawhan. Ang ikaupat mao ang Occidental. Nagsimbolo ang tulay sa Davao Occidental sa pagkalambigit sa matag syudad, bisan pa sa pagkababag sa bukid ug dagat. Ang dalan nagsimbolo sa pagkamalambuon sa probinsya. Ug kining Davao Oriental, mao ang probinsya sa Davao Oriental nga kung adunay kulor asol, puti o pula, ang nagsimbolo sa pagka-Pilipinhon. Ang lunhaw mao nagpakita sa katambukon sa yuta ug ang asol mao ang kagawasan.